Good morning. Hallelujah. Thank you, Jesus. Glory to God. So, ako karon alang sa pag-ampo sa tibuok Pilipinas o sa tibuok kanasuran, sa tanan nga mubiya, sa tanan mga sala o mitahod o disunod sa balaod sa Dios. Hallelujah. Thank you, Jesus. So, una sa tanan, sa dili pa ta mag-ampo, mangayo kita pasaylo. Sa tanan diha sa tubangan sa Dios nga mapabsanon. Isip ako ang sulugoon sa Dios. Ako mag-aampo. Alang kanatong tanan. Numbers chapter 6 verse 27. Unsa man ang gibungat sa iyang sulugoon nga mokamit sa iyang ngalan kini iyang panalanginan. Busa kanatong tanan diri magrepent kita, maghinusol kita sa mga sala. Sa dili pa kita muhangyo diha sa iyang atubangan. So, karon ako isip sulugoon mangayo pa sa kitang tanan. Hallelujah, thank you, Jesus. Lord, salamat sa walay katapusan nga niya kami karon sa imong atampangan. Karon sa balaan nga adlaw, ako maghangyo diha kanimo Ginoo. Pasaylo ako, Lord, sa tanan akong mga sala, kay tinanawan man, hunang-una man, sinukyan man, o sa tanan akong pinuhatan, walay matawag diha kanimo. Ikaw na sayon sa tanan busa. Lord, pasaylo ako, kasi ako si mong balaan nga dugoan ako limpyo, nga matubang paghangyo diha kanimo, alang sa tanan na akong mga kaigsuunan, nga nituod diha kanimo, o Jesucristo na mong Ginoo. Busamahan, ako mapasalamaton daan, na ang tanan nga ipasaylo diha kanimo amahan karon diha imo nang gipasaylo sa kining tanan ako kining pasalamatan pinaagi sa imong bugtong anak nga si Jesucristo nga among Ginoo. Amen. Ug magsugod kita sa pag-ampo alang sa tanan sa tibuok Pilipinas o sa tibuok kanasuran. Kinasayod kita sa tanan nga mga linog gipahibalo na kini niya, gipasidaan na kini niya dinhi sa balaan pulong. Busa karon maghangyo ako isip iyang sulgoon na maghangyo sa proteksyon sa matag usa sa tibuok Pilipinas sa tibuok kanasuran. Kitang tanan maghangyo ni ana. In Jesus name. Lord God, salamat sa walay katapusan Ginoo na ikaw karon naminaw sa akong hangyo nga imong sulgoon nga imong magbalantay sa katamuhan. Imong magbalantay isip nga imong sulgoon dinhi sa church, inahan sa church. Lord God, ako mapabsanon mohangyo diha kanimo kay imong saad unsa man ang ibungat sa baba sa imong sulgoon nga mogamit sa imong ngalan busa. Lord, ikaw nagsaad nga kining tanan imo sa giling ihatag ipanalangin sa matag usa. Hallelujah, thank you Jesus. Amahan namo aniya ako karon mapabsanon nga mohangyo diha kanimo. I-cover ang tibuok Pilipinas. Matag balay, matag tao. Ni bisan kinsa nga ni tuod diha kanimo Ginoo, nagsunod diha kanimo, naghinusol sa imong tubangan, nangayog pasaylo. Amahan, i-cover ang tibuok Pilipinas, tibuok mga katawhan, babae man kini o mga lalaki, bata man kini o hamtong o mga batanon, mga tigulang, in Jesus name. Lord, i-cover ka ni sa imong kahong, siliwi kining tanan, sa imong balaan nga dugo ang tibok Pilipinas, o gingon man ang tibok kanasuran Ginoo. Ang tanan Lord, panalangini sila sa proteksyon, i-cover silang tanan, France man, Dubai, Australia, tanan nga kanasuran Ginoo. In Jesus name, i-cover silang tanan, sa imong balaan nga dugo. Siliwi sila, sa imong balaan nga dugo, matag usa, matag balay, matag building, matag simbahan ang tanan Ginoo. Silwi kini sa imong balaan nga dugo nga walay bisan kinsa man Lord God. Mao kini ang imong pasidaan apan ang nagsunod kanimo Ginoo. Silyado kini sa imong balaan nga dugo nga dili maunsa ang tanan nagtuo ug nagtahod ug nagsunod sa imong magsugo mga sugo ingon man naghinusog sa mga sala busa Lord God. Ako matinuon, ako mapasalamaton na kining tanan Lord God, imo kining ihatag ang tanan proteksyon sa matag usa. In Jesus name. Hallelujah. Thank you, Jesus. Oh, glory to God. Thank you, Jesus. So, ang tanan, miingon, thank you, Lord. Thank you, Jesus. Nga kami nakadawat na proteksyon diha kanimo. Oh, glory to God. Thank you, Jesus. So, ayaw kalimot, bisag kinsa ka man, bisag kinsa man kita, kung mangayad ang kita pasay, lumubiya sa itong mga sala, o magbautismo sa ngalan ni Jesucristo in Jesus name.
Jesus loves you and I love you all.